Yun na, i-open na. Hinay ha, kay basig mabuslot. Saan man ako pag-urang ko? Ikaw. So guys, mo nang gipadala sa mo ang black rice gikan sa usa ka higala nga di lang nato isgutan niyang pangalan. Pero suod na siya nga higala gikan pa sa una hangtod karon. Gipadala siya amo ug wala gipabayran, gihatag. So more blessings na lang sa ila ha. Sa tibuok niyang pamilya. Oh, sige na, pwede ra na. Pwede ra na. Abtan siguro tago sa kaorasan nag-open. So ang nag-open day akong anak si Bros Miguel. Si Bros Miguel. Sigurado lang nga dili mabuslot ng kuan, pwede ra man nang magisi ng kanang ibabaw nga kuan, ibabaw nga silupin. Sige. Banati. Kuan daw ni nindot daw ni siyang abugas para sa mga nagdayo. Okay, intermittent fasting man ta. Wala na ta nagkaon og rice for more than 4 months. I-testing daw nato ng black rice. Kung ano sa result. So, may nagdok-dok sa gawas. Pwede naman siguro na sige. Sige daw. Basta di lang ito maabot tong iyang silupin. Siguro silupin naman sila alam na. Ano daw? Sige. Basig maguntingan na yung kamot. Sige. Kahit na biraha. Biraha. Ano? Sige. Araw mo gawas. Okay. Tama na. Sa kasako, mayroon na. Sa kabag. Ibira ha. Guntingan ng murag babaw. Yun daw. Paggawas na akong sana. Silupin niya ako na. Wow. Okay. Yun daw. Dala. Oh. I-open daw. Ipatindog. Sirado mo day na di eh. Black rice. Abriha daw. Ma-open na dili. Kaya man siguro. Kani, ito man ito open. Uy. Gunting na daw. Ano daw? Gunito. Naman. Sige, diyan na lang. Ano na to be. Pero di man ko siguro na dira. Ibira mo siguro nagbirahon. Pero sige lang. Siguro. So black rice maro siya pilit no? Pilit mo guro ni. Ay, sabi ra. Kana, bunga nga lang. Ay. Kana. Dito.
So, mo ni siya. Mali ni siya. Black rice mo pilit. Black rice. Salamat sa nagpadala sa mga donors. Salamat ani. Bye sana. Bye na.